So, hey, what's up mga Meg? So, for today's video guys, magpabaksin ako. So, first dose. So, ang kuyog na ko kay si Daniel Iram. Kami duha guys, kuyog may magpabaksin mi kay. By purok naman ang pabaksin ron. So, pabaksin mi sa among purok. So, ipakita na ko ninyo si Chin. So, mama si Chin guys. Hi, what's up mga Meg? Hey, what's up mga Meg? So guys, so vaccine na dyan me. So mao na akong first dose. So mao na ako sa lubon ti para dili ra kuan para dili ra ang vaccine. Oh, manis mo. So guys, mag-una sa guys. Agton sana ko si Tatay Siniboy. Agton sana ko si Tatay Siniboy guys. Unya na ka magpa-vaccine tod. Kay walay birth certificate sa inyo Iram. Wala sa live birth. So guys, wag hapon may nakapabaksin guys kay dugay kami nakikita sa birth certificate or live birth ni inyo. So guys, pabaksin na mi guys. Ooh, I'm so excited. Excited na mi guys. Unya na kaya nagwanay COVID. So guys, patanaw na mi guys. Asa ka na? Magbalibal ka tot. Ulo, mamalibol diya. Guys, magpabaksin siya guys, pero magbalibol siya ni Guman. So, dali na may magpabaksin ni guys. A few moments later. Dapat ko sa gilid. Mana? Sir, ikaw nagyan mo yung girlfriend. Sakit. Ako na sir. Ako naman. Mo, bitong di ko mahal. Hala, yapin mo din ko sa imong vlog. Dua na yun. No, ari no, nasi. Uy, vlog, eh? Oh, apelo vlog ba? May sa vlog. Kaya ay. Oh. Abi, ito tayo ko pare ba? Tapat na. Kuaman ka ng Lakay? Nitch. Ah, okay. Oh, abang pa vlog ni Ron. Ina ba kita ra mo? Oh, mana po si Kandos. Oh. Kita na ititulog ba kayo? Ayan ha. Okay na? Oh. Wala man sakit. Yan yung second Kanang dose kasuot, ha, kanang kay Kuan, April 29. Mag-ingon lang mi sa inyong BHW ha. Oh, manana si Nitch. Daniel? Asa mo Daniel ani? Di ana man ito na. Di ana ana ba? Ito na ko si Nitch. Sorry, Nitch. Ayun sa nagtahan. Linda din mo inday. Ayaw lang ito ng kwan. Okay na. Hindi man na yun. Ito ba yan na nanay? So guys, look, akong birthday. So guys, tara akong vaccination card. Wow! I'm so happy guys, pero dili man sakit. Dili sakit guys. Dili sakit guys. Sa kadong dili. Wala siya sakit guys. Wala siya sakit. Promise. Wala siya sakit. Wow. So, ato na ipakita na Ma'am Shitin. Hello! Wala ko pa vaccine.